na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Unsa? Eric, klaro kaayo nga si Madam Lily ang dili gusto nga ablihan kining maong maleta. Unsa? Nihibaw na si Madam Lily kung unsay sud ining maong maleta, Eric. Dili na siya masulti siya kasinitian sa unang panahon. Tungod kay bati kini para niya, Eric. Unsa? Eric, klaro kaayo nga si Madam Lily ang dili gusto nga ablihan kining maong maleta. Nahibaw na si Madam Lily kung unsay sud ining maong maleta, Eric. Gusto ka, Ella. Ang problema karon nato, mauna lang ang kahimtang ni amahan. Kung mamatay si amahan, nga dili makita ng singsing, dili na ito makuha ang katigayunan nga gigahin ni amahan ka na to. Mausap ka na kung nahuna-huna, Eric. Mao nga, mangandam na lang tangdaan sa pagpauli sa tagsa-tagsa nato kadapit. Hatagin niyo ako sa mga adresa. Aron, maduot ka sa inyo. Nganong nag-iskot ka magduaw ni Ila, ha, Eric? Unsa man, nangandam na mo nga mamauli? Masurrender na mo sa pagpangita sa singsing? Nagtuo ko nga dili na dyan na ito makita ng maong singsing, Wilma. Unsa? Huwag nganong misantop man na sa muna-una. Tungod kay naglisod na si amahan. O posible, nga mamatay siya nga dili gyud nato makita ang singsing nga iyang gipapangita nato. O surrender na lang mo daan. Pamauli na lang mo sa inyo. Unya na may mamauli si Eric sa tagsa-tagsa namo ka lugar kung mamatay na gyud si amahan. Oh, naniguro na gyud ay ka, Ella, nga mamatay na si amahan? Naglisod na siya. Mao nga posible nga mamatay na siya. Klaro na lang nga nag-ampo mo nga mamatay na siya. Mahimo bag dili lang ka maghunahon nagdautan, Wilma? Mas maayo pa tingali nga magtinabangay na lang ta nga makita ng singsing. Kay mao man yung makapaablian ng urna nga naa sa sala. Nagtuo ko nga naa ng orna ang kasulatan kung unsang atong masunod gikan kang amahan. Mao ginay mong pagtuo, Eric. Mausab na akong gituhuan. Oh, kung mauna, magsapot na lang tang upat, nga ato na lang ang ablihan ang urna, ug walay sa baay. Dili ko muuyo na. Oh, Eric, Ako sab, dili ko muuyon, ana. kung di mo yun, kami si Wilma ang muablian ng mga urna. O kung mabuking mi, naaran yung duha ang mitabi ni Madam Lily. Mahimo bag dili lang na ninyo ablihan? Pangitao na lang nato ang singsing. Nahurot na nato ang hapit tanang lugar sa pagpangita sa singsing. Papanuagin nato ni Makiti. Busa, ablihan na nato ang urna, Wilma. og, wagi magsaba ninyo duha, ha? Ang musaba, patay. Nayuwaan na magitingali ning duha. Eric, ato silang pugngan. Ayaw, Eric, pasagdi sila. Dili na nato sila mapugnan, Ella. Ang dautan, mangita jug paagi nga mulampo sa dautan nilang tinguha. Joel, usa ba imong giukay diha? Nangita ko makaligwat sa urna nga di mailhan. Ang ako manggong gigamit nga pangligwat sa una, makabuak mo nagbildo. Aw, pangita diha og makatabas og bildo. Mao lagi, dito lang. Oh, kini. Tigib nga hait kayo. Maggamit ni nato. Lakaw, pagkuha dito panapton o clip, aron ipugong nimo sa bildo nga dili mo kagay. Okay. Ella. Oh, imong sa ginang gibalhin ang manikin duol sa makina sa panahe. ganahan ako nga magtanaw sa makina o sa manikin sa usa ka lugar. Ay, Nana, nagdugol na sila. Ella? Anong
gitutukan ko nimo, Eric. Nakasulti naman ko nimo, no? Nga parehas kag naong anang manikin. Unsa? Ha? Sure ka? O lagi. Barog na ko diha tapat sa manikin. Aron ato maklaro. Naana, nagbarog na ko. Unsa man sa imong tan-aw? Ila. Ang imong ilong, ang imong mga mata, ang imong mga ngapil. Parehas jud og porma sa manikin. Unsa? Hain man ang imong cellphone. Ngano man? Joel, sure gid ka nga karon nato ablihan ang orna? Oh, tungod kay di na ko makapaabot pang pila ka oras. Bahala na ng malita diha, kung di na maabli. Ang urna ang siguro ko na to. Sige. Pangitao na sila si Eric o Gila. Kunhain sila karon. Sige. Ayaw pagliw ka. Sige. Tanaw dito sa parador. Kini, mauni? O, kana. Unya, isa ka gamay ang imong nanaw. Kana. Kana, mauna na? Mao na. Sige. Pahimutang mayo. Hain man kaning duha, uy. Unahon ako sa kwarto ni Ella. Ayaw pagliw ka. Kana. Pundo lang. Ako ni bahala nimo. May kipuhat ang duha sa sud sa kwarto ni Ella. Ang mga kanahan, nagkinuanay tingali ni ay. Kini, gusto na ba niya komposisyon? Nagkuan yun ang duha. Kini. Okay. Mikang anagamay ang frame sa bildo. Makalagot, oy. Makalagot. Nood sa kaulin ma. Anong nagyaw-yaw man kadiya? Klaro na gyud kaayo ba nga uyab sila sa Eric ug Ella? Ha? Pagin mo angkon ang duha. Ug ganong nakasiguro magana? Kinsa may dili makasiguro? Nga tuwa man silang duha si Eric ug Ella sa kwarto ni Ella. Og nagkuan. Siya nagkuan. Naghimog bata. Usa! Mga panuway ay. Mo di ay nga digig ganahan si Ilan ako. Kay doon na din hitabo nilang duha. Pero giyon sa man yung pagkasibawa. Nga may gibuhat ang duha. Nabati gid nako, Joel. Nga misulti si Eric nga ayaw paglihok. Nya mitubag sad si Ella nga gusto na ba ang akong posisyon? Be, unsa man sa imong una anak be? Ha? Giunan gideeg ko ni Eric ang ila. Nana. Tanawa imong picture tupad sa manikin. Eric, tinuod ba niya akong nakita? Tinuod na ila. Tanawa ila. Tanawa ang gibutangan kog bandana ang sa manikin. Milutaw na yun nga parehas mong naong og sa manikin. Nganong nahitabo man ni Eric? Sulagma lang kani nga na-timing ka parehas mignaong ining manikin. Ambot lang sa kaila. Pero para na ako, no? Dili ni sulagma. Ha? Kaya nagtuon ako. Nga kanang imong naong ang rason nga nung usa ka sa binlan ni Amhan siyang ubang katigayunan. Unsa? Mao ka na. Eric. Joel, naglagot ko kung naguna-una sa akong nabati. Pasag din ang duha. May adlaw rin sila nako. Ilabi ka ng Eric. Ug si Ila. Magbayad sa isiyang pagpasakit nako. Dakong sayop na si Eric ang iyang gipili. Pero ano gunsad kaayo ang akong gibati para ni Eric? Gusto na anak! Saba! Pasag din na sila. Sa di pa nato na atimano ng duha. Unahon ta pag-abli ning orna. Ha? Hala, Joel! Hala! Nabuha kang bildo sa orna! Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!